The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study today, let us examine ourselves. If we still have sins, 1 John 1:9 commands every believer, before studying God's Word, that we have to name our sins. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not confessing your sins. It is faith alone in Christ alone. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo magandam tas tunggo galingon, magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw. Kay imong gipadangat kanamo. Aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios nining kinabuhing imong gilugwayan pa. Bani kami nining among pagtuon sa imong pulong karong adlaw. Tangtang nga mga babag nga niya sa among pangunahuna. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan atong mga higala, atong mga subscribers, mga igsuon diyan ni Ginoong Jesucristo. Welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw. Grasya kining tanan timani o karon atong ipadayon ang atong pagtuon ni ining atong tunanan nga giuluhan og the protocol plan of God. We have said yesterday that in order for believers not to be deceived by false teaching, you must ask three questions. First, what do I believe? Why do I believe it? Where is it found in the Bible? So a believer cannot be deceived by false teachings by studying and learning, believing, and applying the truth, the Bible doctrine that we learn, because this is the only way. Kini lamang ang bugtong pagi, o kini ang mando sa Dios nga kita patubuon diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo, segundo Pedro 3:18. Now, niadtong higayon nga mituo ta kang Ginoong Jesucristo, our faith was addressed o atong gigamit ang atong pagtuo ngadto kang Ginoong Jesucristo o kita naluwas. Kaya mao nga na pagsunod sa mando sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas by faith. Now, naibaw naman ta sa Hebrehanon 11:1 nagaingon makini, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Unya di Hebrehanon 11:6 nagingon usab, without faith it is impossible to please God. Og ang atong pagtuo maugman usab lamang kini pinagi sa atong pagdungog, pagtuon sa pulong sa Dios. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kana naa sa Roma 10:17.
So after we got saved, humanta maluwas, by putting our faith on the Lord Jesus Christ, we have to put our faith now in God's Word. Ang pulong na sa Diyos may atong tumong sa atong pagtuo aron kita makatubo diha sa grasya o kibalo kang Ginoong Jesucristo by taking in doctrine on a daily basis. Sama niya itong gibuhat niya itong ministry. We are studying God's Word on a daily basis. Dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, dili sa gana lang, kundili. This is persistent and consistent taking in Bible doctrine on a daily basis. Because by doing so, we eventually can have our soul grow diha sa grasya o kibalo kang Ginoong Jesucristo. So, well, unfortunately, if we don't study doctrine, ang atong pagtuo fluctuates. Pareha ba ning suga nga maga-awp-awp. So our faith fluctuates and mutates. Like that, what happened to Simon Peter and the disciples who were in the boat, ninumdum ka, uban sa itong Ginoong Jesucristo. It was in the middle of the night nga ang unos mihapak when the storms came. Now, you see, storms in life always come to us. Gusto? Adlaw-adlaw. Matagutlo. Now, there may be some time nga kini apan it will come. Unso kadtong mga disipulo sa ilang pagkita ni Ginoong Jesucristo nga nagalakaw na sa tubig, then and in faith Peter stepped out on the water and began to walk on the water towards our Lord. But sometimes siya nagalakaw diya sa tubig, kinis Pedro, misugod ba siyang tanaw sa iyang nakita nga kanang bawod. Now, he looked at the waves, the wind, and the rain, the storm. He got his eyes off. He got off his eyes of Christ. Then, unsa nahitabo niya? He began to sink. See? As we are sinking, ato lang ng ibutang itong lugar ngadto kang Pedro. And as he was sinking, he said, Lord, help me. Napangitaw ko, Diyos. And immediately our Lord stretched out his arm and he lifted Peter up. And Peter walked on the water again, this time with our Lord back to the boat. That is the promise we have in Christ. He will never leave us nor forsake us. Now, di man nga atong Diyos, dili gyud mausab. He never changes one of His characteristics. Usa sa iyang attributes, dili gyud siya mausab. Ana ka na mabasa nimo diha sa Malakias, Kapitulo 3, versikulo 6. Malakay, chapter 3, verse 6. And God has always been the same. He is the same yesterday, today, and forever. Hebrews 13:8. So, God will always be the same. But you, kita, must change. Jesus said, diya sa Juan 3:7, ye must be born again. However, human nature has not changed. Kini nga itong kinaiya nga magkasasala, kinaiyang tawanon. This nature is technically and doctrinally called the old sin nature. Now, gani si Propeta Jeremias, he wrote about our heart sa atong kasing-kasing, which is part of our soul. Ang sa iyang gisulti,
sa iyang gisuhat. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Nanas Jeremiah chapter 17 verse 9. So mao ni nga aron kini mapito ug atong ma-suppress kini gahom sa atong kinaiyang makasasala nga dili kita dumalaon niini. Magpadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hear counsel and receive instruction, that thou mayest be wise in the latter end. Nana sa Proverbio 19:20. Itong hitabo ni Ginoong Kristo dito sa cross. Atong balikon ragon ibahin niini. Ngay prinsipyo, ato naman ang gisgutan usab. The cross before the crown. Okay? Ang cross may una pa ang purong-purong. Now, ang prinsipyo usab nga sunod ni mo kini. God promotes the humble, but demotes the proud. Na sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 6. Yan itong higayon na nagaanto sa atong Ginoo Kristo gikas alas 9 sa buntag hangtod sa alas 12 sa unto. He was hanging on the cross. Alright? Now, that is after our Lord was railroaded by unjust court proceedings. Illegal. Illegal katong ilang trial nga gihimo. Now, samtang si Ginoo Kristo nagabitay. No, dili kay nagabitay. Nagaampo una. Samtang siya nagaampo sa iyang langit nung amahan dito sa Arden sa Getsemani. Iyang pauban kaniya si Pedro ug ang duha ka mga anak ni Zebedee. Nangatog ni sila. Now, ang atong Ginoo Kristo nagaampo ngadto sa iyang langit nung amahan. With his face down to the ground. Okay? Unsa iyang ampo, Father, if it is possible, let this cup pass from me. But nevertheless, not my will, but thine be done. Mateo 26:39. Now, unsa may giampo ni Jesus Kristo, he prayed this prayer 3 times. Katulog niya iampo. Samtang ang tulo ka mga disipulo nangatog. While praying, he always found time to think about you. Ikaw ragyod ang iyagihon na una. Samtang siya nagampo. In fact, our Lord underwent his entire passion going to the cross to save you from eternal condemnation. And of course, foremost in his desire, it was his desire to obey his heavenly Father's will. Mao gito ang iyang nag-una nga tinguha nga iyag yung sundon tumanon ang kabubuton sa iyang langit nung amahan. From 12 noon to 3 p.m. Nato naman ang gisgutan usab. He was bearing all our sins. Iyang dawat ang tanan nato mga sala, the sins of the entire human race. Gikan ni Adan down to the last person who would still be born dinhing kalibutan na. That was the most excruciating experience nga gisinati ni Ginoong Kristo. He who knew no sin was made sin for us so that we may be made the righteousness of God. 2 Corinthians 5:21. Siya may puli nato. He was our substitute sin bearer. 1 Peter 2:24 sa isulti, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. Hebreano 9:28 usab nagaingon, so Christ was offered once to bear the sins of many,
To those who eagerly or wait for him, he will appear a second time apart from sin for salvation. Usab sa Isaiah 53:5, but he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Kining mga punga atong kita gayon sa samtang sa Ginoong Kristo nagaantos sa pagdawat sa tanan natong mga kasalanan. Now, mao ni iya kining gibuhat tungod sa atong pagka total depravity. Ang but pasabot, wa tay mahimo sa atong kaugalingon gumikan natong formula Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Nga tanan nga mga sakop sa kaliwatan sa tao, apektado man niya ng maong formula. God has solved this miserable condition. How? Sa iyang pagpada sa iyang bugtong anak, dinhin ining kalibutan to this tiny earth to die for the sins of the whole world. Ang Diyos lamang, He only requires man to believe in His Son in order to be saved and go to heaven after he dies. Duhara kapilian ang tao, to believe or to reject. Now, naibaw na po ka nga kung ang tao makadungog sa mga balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, ug iyang dawaton ka na, iyang tuuhan ka na, iya ka nang musanong siya niya na, mudawat siya maluwas. Dili na pasalig sa tao, pasalig ka na sa Diyos. Unsay pasalig sa Diyos, garantisado, og di gyud ka na pagkiason. Og sa diha, ngang dili magtotoo makadungog sa may balita sa kaluwasan ug moingon siya di umtoo. He rejects Christ, eternal condemnation. So kung balikon, to believe in Christ, eternal life. To reject Christ, eternal condemnation. Should man believe in Christ, naibaw na kung siya may tabo niya. Hatagan siya kinabuhing dayon. Hatagan na sabi siya sa pagkamatarong sa Diyos. Ang iyangan, ilista na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. He is now entered into the plan of God and in union with Christ forever. Unsa pa? He receives eternal security. Ug ang Espiritu Santo magatimbre kaniya. Nga wa na'y makapanag-iya niya. Kay siya gipanag-iya na sa Dios. He is now a personal and private property of God. That qualifies him to live with God in heaven forever. He is instantly a member of the royal family of God. Hatagan pagid siya sa katluag siyam kagitawago invisible absolutes. Dili ka invisible kon irrevocable absolutes. Gihatag kaniya. Gimatarong na siya. Nahimo na siyang magtotoo. Nahimo na siyang tagalangit. Ugma atong hisgutan ang pipila ka mga hulangway bahin sa langit. Gato naman kining lakbita, no? Kani adto apan ato pag yung ipaklaro kanimo. Kung buot ikaw nga mutagantam na sa kinabuhing wala na katapusan o magakinabuhi ka na uban sa Dios dito sa eternidad sa langit hangtod sa wala na katapusan, atong hisgutan ang bahin, the description of heaven where you and I as believers will reside forever and ever with God. No more tears, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. Unsa man na Revelation 21:4. Din nila mo na kita kutob at ipadayon kini ug maayaw sipyat sa sumpay niini nga may nungdanon pagayo
alang sa imong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Now ayaw kalimot tuod nga kini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw na og sumpay-sumpay usahay magbalik-balik kita aron sa paghatag og empasiya aron sa ingon niya na magasunod lamang kita sa atong paagis pagtuon, inculcation method, sinilsilay aron di na gyud kini makalimtan og mahimo na gyung kabahin kini sa atong kalag nga mo'y atong mabawon inigbiyan ato ning kalibutan. So I challenge you kamo nga mga igsoon diyan ni Ginoong Jesucristo paagi kini sa Dios grasya aron kita makapadayon kayo sa pagsibog sa unahan. We can advance in our spiritual life, which is the most important thing we can perform sa atubangan sa Dios. Kini grasya magampo ta. Ama na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo ning laing higayon nga imong gigahin kanamos pagtuon sa imong pulong. Hinaot nga kini may imong panalangin sa among kinabuhi. Dadang kami pagbalik ugma din niya ron kami makapadayon. Ini nga among spiritual momentum, kining tanan na mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.